Karon ato na sang isgutan no ang mga risk factors o mga risgo no sa breast cancer na abagoy dok na bagoy risgo sa breast cancer. Muna atong istoryaan karon. So ang tumong aning nga sesyon mao ang pagkahibalo og unsa ang mga butang nga makapataas sa tsansa no sa pagkasakit og breast cancer no. May bal-an kung unsa ang pwedeng mabag-o sa panginabuhi o lifestyle aron malikayan ang pagkasakit sa breast cancer. Unsa ang buot pasabot sa risk factor no? Ang risk factor mao ang mga butang nga makapataas sa tsansa sa pagkasakit og cancer. Kung ikaw adunay risk factor, dili kini pasabot nga siguradong magkasakit ka. Matud pa sa mga pagtuon, nakit-an lang og mas taas nga tsansa ang cancer pag nay usa o daghan nga mga risk factor. So ang mga risk factor na bahin sa duha, no? Ang una mao ang modifiable. Ang modifiable ang but pasabot kani ang pwede nimo mabag-o o pwede nimong makontrol. Ang non-modifiable mao kini ang mga butang na dili na nato mabag-o. Ang uban mga risk factors sa breast cancer mao ang mga butang nga dili nimo mabag-o no, sama sa pagka-lalaki o pagka-babae mo na ang gender or ang pagtigulang og mga kaliwatan. Ang pagka-babae mao ang unang hinungdan sa risk factor sa breast cancer. Ang mga lalaki pwedeng magkasakit sa og cancer sa tutoy pero kining sakita kasagaran gid ni siya sa mga babae. Dili kaya sa mga lalaki. Sa pagsaka sa edad o pagkatigulang, mutaas ang risko sa magka-cancer. Kadaghanan sa mga cancer sa tutoy makita sa mga babaeng nag-edad o 55 years old or up, no? Mga 5% to 10% ng mga kaso sa cancer sa tutoy kay pwede tungod sa kaliwat. Pasabot ani direktang mapasa sa mga sunod nga henerasyon sugod sa ginikanan hangtod sa mga anak ang mga genetic changes or mutations o mga pagka-abnormal sa genes. Importante atong madumduman nga kadaghanan sa kababaihan nga dunay cancer sa suso, walay history no, wala gid siya history nga nagka breast cancer sa una or walay breast cancer sa pamilya. Pero mga kababaihan nga naay mga kaliwat sa cancer sa pamilya, mas taas kini ang risgo. So pananglitan ang adunay mga first degree nga paryente sama sa inahan, igsuon nga babae o anak na babae nga dunay cancer sa suso, halos doble ang risgo no sa usa ka babae. Ang mga babae nga adunay amahan o igsuon lalaki nga dunay cancer sa suso, mas taas ang risgo pod no nga magkasakit sa cancer sa tutoy. Ang mga babae nga nagkaagi na og radiation therapy sa dughan para sa usa ka klase nga cancer sama sa lymphoma no, niadtong bata pa sila, dunay mas taas nga risgo sa cancer sa tutoy. Kini nga risgo nakadepende sa ilang edad kung kanus-a sila nakakuha sa radiation. Ang risgo mao ang pinakataas para sa mga kababaihan nga dunay radiation niadtong sila teenager pa or young adult. Sa kadtong panahon nga ang tutoy gadako pa no. Ang pagtambal sa radiation sa mga idaran nga babae edad 40 hangtod 45 dili makapataas sa peligro sa cancer sa suso no. Pwedeng mas taas ang risgo sa breast cancer kung sayo nagrigla no o dugay nagmenopause. Ang mga babaeng sayo nagrigla bag-o pang edad sa 12 anyos na ay mas taas nga risgo sa cancer sa tutoy no. Ang pagtaas sa risgo pwede tungod sa mas dugay nga expose sa mga hormones no nga ginatawag na to estrogen and progesterone. Ang mga babaeng dugay nagmenopause na apod risgo no sa cancer sa tutoy. Ang kasagarang edad sa mga pagmenopause kay 55 years old.
pareha sa sayong pagregla, ang pagtaas sa risgo pwede sa kay tungod doon na sila dugay nga pagka-expose no, sa mga hormones sama itong gimension o ganina, ang estrogen o ang progesterone. Now, karon magstorya na ta sa katong gitawag na tong modifiable risk factors no, atong pwede nato mabag-o, no? Kini ang mga pwedeng bag-ohon sa lawas para magamyan ang risgo no nga magkasakit sa breast cancer. Una ini mao ang obesity, no? Ang pagkasobra sa timbang makadugang sa risgo sa breast cancer. Samot na kung ang pagtaas sa timbang nahitabo sa panahon nga tigulang na o nagmenopause na. Pagkahuman sa menopause, kung mahunong na ang ovaryo sa paghimog estrogen, kadaghanan sa mga estrogen sa babae nagikan sa tambok no o fat tissue. Munang mutaas ang risgo. Ang adunay mas daghang fat tissue pagkahuman sa menopause, mao ang pwedeng makapataas sa estrogen level no, magpataas sa posibilidad nga adunay breast cancer. Buot pasabot, bisan pag nag-edad na, nagkatigulang na, supposedly wa naman tanay estrogen, nang makakita rag source ang estrogen sa lawas sa pinaagi sa tambok, source na siya sa estrogen. Adunay uban nga pagtulon ano nga nag-ingon nga dunay relasyon no ang high fat diet og breast cancer. Pero mudugang pa kini sa uban pang risk factor sama sa obesity o kakulangan sa ehersisyo no nga pwedeng mahimong risk factor sa breast cancer. Duna sab uban nga nag-ingon nga ang diet nga high in fruits and vegetables ug mga calcium rich dairy products pero ubos sa pula nga mga processed nga karne, so red meat no, mao ang pagkaubos no sa risgo sa breast cancer, pero kini kasamtangan pang gitun-an. Nadiskubrihan sa uban pagtuon nga naglantaw sa mga kababaihan sa Asia nga ang dieta no, ang kasagaran mga food nga gikuan sa mga Asian nga taas sa soy, mao ang pwedeng makapaubos sa risgo sa cancer sa suso. Pero kini dili pa siguro o wala pa ni nakumpirma. Ang mga resulta sa uban pagtuon nagpakita nga ang pagdiet o dieta pwedeng na ay connection nga ang dieta ang pasabot pwedeng na ay connection sa breast cancer, samtang ang uban nagsulti wala epekto ang diet sa pagtaas sa risgo sa breast cancer. Apan kinahanglan pagyapon nato bantayan ang atong dieta no aron dili mapadulong sa obesity nga usa sa mga siguradong risk factor sa breast cancer. Ang alcohol, ang klaro nga dunay relasyon sa pagtaas sa risgo sa cancer no, sa tutoy. Kini ang risgo na mas motaas pa, mas daghan ang imnon nga ilimnong makahubog. Ang mga babae nga moinom og usa ka baso o usa ka botelya nga alcohol sa usa ka adlaw, dunay gamay nga risgo no moabot lang 7 to 10% kumpara sa dili mo inom. Samtang ang pag-inom og duha hangtod tulo ka botelya sa ilim nun, sa usa ka adlaw mas taas ang tsansa sa breast cancer nga moabot sa 20%. Ang alcohol dunay epekto sa uban pang klaseng cancer, dili lang ang cancer sa tutoy. Midaghan ang ebidensya nga ang regular nga pisikal nga aktibidad makaubos og risgo sa cancer sa tutoy, labi na sa mga babaeng nagmenopause na. Kadaghanan sa mga pagtuon, nakita nga ang mga babaeng mugamit og oral contraceptives or mga birth control pills, dunay gamayng risgo nga magkasakit sa cancer sa tutoy kaysa nga babaeng wala sukad magtumar ani. Ang menopausal hormone therapy nga dunay estrogen, gigamit sa sulod sa daghang katuigan aron makatabang nga mahapsay ang simptomas sa menopause
o makatabang malikayan osteoporosis, no? Dunay duha ka klase sa hormone therapy para sa mga babaeng adunay gihapoy na matres. Ang mga doktor kasagaran magreseta og estrogen o progesterone nga ipagpares. Kinahanglan ang progesterone tungod kay ang estrogen lang ang pwedeng motaas peligro no sa cancer sa matres. Para sa mga babae nga nakaagi og hysterectomy or nagitangtang ng matres, estrogen lang ang dapat gamiton. Pagpatutoy o breastfeeding gipakita sa mga pagtulun-an no nga pagpatutoy makaubos sa peligro sa cancer sa suso. Labi na kung nagpasuso mula hutay no sa usa ka tuig ug tunga hangtod duha ka tuig. Nakita sa usa ka study nga ang dunay daghang anak o ang pagpasuso pwedeng makabawas sa katunga no sa risgo sa cancer sa tutoy. Tungod kini ang magpatutoy mao ang magpapaubos no sa mga higayon nga magregla ang usa ka babae. Uh, now no always good no ato ginihimduman no prevention is better than cure.